Usa ka panibagong video na punta mga lodi. Ug before day mo padayon sa paglantaw ning akong vlog, parehog ra kog follow sa follow button ning akong FB page. Ug kumusta na dayon yung kahimtang diha? Unta na amos maayong kahimtang. Ug di na nato ni dugayon pa, adto na ta maligo sa sapa. Let's go. Ug sumala sa inyong nakit-an karon, abot na ta sa sapa para maligo. Kay tinuig na biya putang walay ligo-ligo. Aw, joke. Ug sa diha-diha dayon na humanatag kaligo support ka pa uli na taan ni mga lodi. Naunsa po ning iruwa oy mangguyod man. Tanaw. Tala dikta. Uy, basik abi po ninyo, wala tayo ligo-ligo. Naligo po biya ta. Isa pa di na nato ni lugayon. Uy, kay murag gutom na. Ug walay segundo na abot tayong tas ato ang balay. Inana ta kadali mo bakla. Siyempre, gigamitan natong turbo para dali kaayo. Ug musulod na tas ato ang balay, abri-abri kunuhay para inglong nisulod jud kunuhay. Dayong atik-atik din tagpangispiho kay naa may video. Uy, puryagaba ning nawunga mura magdili tawo. Ug kay lagi butan man tang tawo manihili usa ta para ingnong good person kay lagi na apoy video. Naunsad ay mo nga butan man jud ko oy. So wala dayon ako dugaya, kusina day kong paingnan. Syempre para dili ta magutman. Naunsad ay ka, magpagutom ka. Ay ses, ikaw ra. So karon magluto day ko ning itlog, himon ko ning sunny side up kay mo man ay paborito natong kanon dayon oy. Syempre tapulanon pud baya ta edi gusto ginato tong dali ra. O di ba? Tsada. Tay sa pagod kinahanglan ako ning dali-dalion kay perte na jung gutom. Naunsad ay ka. Kamo ko nay gutmon lalimba. Ug maura to mga lods, ay kinahanglan akong mukaon kay perte na biya kaguto. Ug before ko mo pahawa, I just want to say thank you sa paglantaw ning akong video. Ug di na nako ni dugayon, salamat sa usab. Ug sa usog na sad nga higayon, salamat. Bye bye.